Adlaw hoybis guys. Nanagat si Bert, pero mauta ng tempo guys, oh, ato makita. Namaod si Ja, ambot og na do na bay bagyo guys. Wa mo koy bawog na bay bagyo. Pero nanagat si Bert. Kaloy si Ginoon ta, ano adya mo. Yan na naman ang managat guys. Una silang nitumod guys sa uban guys, oh. Hello. Uy, naiuwan undoy. Doy. Dali doy, silong tadi ta kanay uwan. Kau. Ada ron na pre? Karong ba? Wa ko kay baw guys og duna bay bagyo. Pero kay mura mauton jud ang panahon o atong makita. Sa nanagat sa lima guys, murag duha rin nakaagi. Ano si Aladdin o pa day mo tumod an? Anandres Aladdin o? Nabada kay isda ana. Atong balikon guys. Balik ta kay basig na isda ni Aladdin atong tanawon. Bawod lagi oh. Gabi dagko man kayo og dagat ko kay baog. Namaod bapod kay ara magyud akong tuluga. Karong buntag inigmata mo nan siya porma guys ga namaod. Nawa la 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 luoy kay mananagat og inigtumod oh. Hala ni aksog babag gala. Hala ni aksog babag. Ari ta sa labasiro guys atong tan-aon og nabay kinsay nakakuha ana. Kay sa tanaw guys naay mamsa oh. Oh. Yan nagat ka o idoy? Baod. Nangasa? Baod. Baod? Kagahapo yan nagat ka o ya? Oy ayo. Way ayo? Unan say panagat mo? Upapay ayo. Ano kajagkag? Waday ko hagapos kajagkag?
Idoy, oh. Kanino ito, Idoy? Ha? Oo. Sakto. Oh, oh. Whoops. Okay. Malaki. Oh, 10 kilos? Mm. 10 kilos. Malaki. Wa tingali ton kay waman mo hapit. Ay na tingali na kay Uy, nanay uwan. Ha? Zero? Zero si Bert? Oh, tara yung sa kaya yelo to ah. Si Junior yung anak naman oh. Ako lima. Lima kadong are. Ka Junior por murag tulo. Walo ko kadong ang tanan. Ana rang duha ka bay, oh. Na naalagi di ay wa masiro si Aladdin, oh. Oh. Dos nueve. Lebih leh. Ah. Wa na nit mutumod ton? Oh. Sus dia ba po ding badi-badi ni muton? Arangay. Nag-kritikan ka mas ka. Wa 2 years 2 years na wa na. Pero business din mo ito. Wa na isda na ang business na mo. Di wa na ko mamantay bay paabangan. Wala po ka mag-gusto mo yun. Wa na pod. Nag-gibijaan negosyo. Okay, ga-focus ko aning ako ang kuan. Bago pa. Sige, Idoy. Taga Surigao to guys, marunong mag Surigao nun. Tistingan lang ako guys kung makamapa ba ko mag kinamayo. Kay kamayo man to guys. Magpalain po tao ka ng mga sinultian ginagmay guys kay doon naman ko tayo makahibaluan. Pasensya na mo guys, ug maura pilingaw nako karong adlaw ug ako mayon guys. Bye-bye.